Si Cebu City Mayor Mike Rama mitungag gihapon kaganinang buntag sa City Hall bisan pa sa gingong suspension order nga gipagawa sa Office of the President kalabot niya ug ubang mga opisyales sa syudad. Gani nagpahigayon og flag raising ceremony kaganinang buntag din gipadayag pag-usab ni Rama ug ubang opisyales sa dakbayan lakip si Vice Mayor Edgardo Labella ang ilang kasubo. Matod sa kampo ni Rama nga moapila sila sa maong suspension order. Wala pa sad makadawat og kopya sa maong mando ang kampo ni Rama. Matod ni Rama nga adunay daghang mga politiko nga nahukma na sa ombudsman apan wa pa mapahamtangi og silot gumikan kay daw kaalyado sa administrasyon ni Presidente Aquino. Dugang ni Rama nga wala sila'y gibuhat nga maot. Ang suspension order giduso batok ni Rama, Labella ug 12 ka mga konsehal sa syudad sa Subo gumikan sa pag-abuso sa gahom dihang ilang gihatagan og tag 20,000 pesos nga calamity assistance ang 4,200 ka mga kawani sa City Hall human sa kusog nga linog ug bagyo ni adtong tuig 2013. Base sa report, ang suspension order gipirmahan ni Executive Secretary Paquito Ochoa ni adtong Abril 6 ubos sa pagtugot ni Presidente Aquino.